Mao kinatong latest weather update para karong adlaw nga Biyernes, September 10, 2021. Kaganinang alauna sa hapon, ang sentro sa bagyo nga si Kiko nahimutang sa gilayong 190 kilometers east sa Tugigaraw City, Cagayan. Kini adunay dalang hangin duol sa sentro nga 195 kilometers per hour ug pag-unos nga moabot sa 240 kilometers per hour. Nag-aerog kini pa northwest sa gipaspason nga 20 kilometers per hour. Ang maong bagyo expected nga padayong mag-irog pa northwest padulong ngadto sa Babuyan Islands ug Batanes area. Ug para sa mosunod na 24 oras, bisan tuod walay direktang epekto ang typhoon nga si Kiko diri sa Visayas, apan padayong gi-enhance ug ipakusog niini ang habagat. Ug mao kato ang kahimtang sa panahon para sa mosunod na 24 oras gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Visayas sa Mactan, kini si Angelica Orongan.